The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 3 verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. And we have to take note that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. In 2 Chronicles 7:14, the Word of God says, And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. Colossians 2:6-7. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. Let us evaluate ourselves. Kinahanglan nga atong susihon kung napabatay mga sala diya sa atong kalag. Kini mahimong babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 nagamando. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kadimo higala nga wala pa ikaluwasan, giawhag ka giagda kas paggamit sa imong kaugalingong kabuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kaning onas tanan sa imong dala ka namon ining dapita sa makausap pa. Dining adlaw nga buhi pa kami, kinito mahilan nga ikaw na pa'y plano sa among kinabuhi. Kining among pagkabuhi karon gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, kortesiya ug sa imong grasya. We do not deserve it, O Lord. Of course, kung ang grasya magalihok sa among kinabuhi, dili kami angayan nini, dili kami takos nini. We do not deserve it, we do not earn it, we do not work for it. Kung saan nining adlaw man kami o Dios sa among pagpadayon. Nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga kahigalaan
mga subscribers, mga suki na ning atong Bible study. Adlaw-adlaw naman ning atong Bible study o alang kaninyong mga higala o mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab. Aniya pa kita magadupot karon ha. Nining pagtuon bahin sa mga sinugdanan nga mga pagtulunan. The study of basic doctrines. O kagahapon atong gituki ang bahin sa atong pagkakristuhanon. Na atong pagatukion nga mga butang nga mahinungdanon sa atong pagkasayod niini kay agi kini og ato kining isumpay sa ato nang na hibawan na sayran o nga niya nahimo ng kaalam sa atong kalag kaya ato man gituuhan human natutuhi katong atong nakatunan kini paggalingon ingnon ta God the Holy Spirit is going to metabolize atong tanan nga mga kaalam nga nahimo ng bahin sa atong kalag. It's already part and parcel of our soul. So mao na ni atong kinabuhi ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon. O atong gihisgutan kagahapon nga kitang mga magtotoo remnants lang, salin lang. Kay prinsipyo man nga atong nakatunan diya sa pulong sa Dios nga those that are His, sa Dios, are only remnants. Now, those that are following Him in His instruction to the letter are also what? Remnants rapod. So, after all, it is a matter of choice. So, anara sa atong pagpili. Mahimo kitang mahimong mga mananaog o mahimong bildiro. Naaman tayo kaugalingong kabuton nga ipagamit ka na sa Dios kay iyon ni hinatag nganhi ka nato. So sa laktod nga pagasulti for an unbeliever sa usa ka dili magtotoo aron siya maluwas for him to get saved ang hingpit nga paagi sa Dios is gimando diha sa iyang pulong. Unsa may isulti diha sa mga buhat kapitulo 16 versikulo 31 nga sige natug kanang pahinumdom kanimo kinibahin man is kaluwasan. It says there, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Kinsa may nagsulti niya na ang Dios kay unsay iyang isulti tinuod man may bakak sa Dios. Gusto? Anara kanimo mutuo ka ba niya na o dili? O niya diha usab sa Juan 3:36, he who believes in the Son kang Hesus Kristo has eternal life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Niya diha sa John 3:16 popular nga bersikulo, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. So mo kana ang hingpit nga paagi sa Dios. That's God's perfect way for a person to go to heaven. There is absolutely no other way. What tayo mahimo niya na? Faith alone in Christ alone. Narani mo magtuman kag himo o gamag imong paagi sa kaluwasan. Kay it's a matter of choice. Now, alang sa usa ka magtutuo to fulfill God's plan, God's purpose, God's will, alang siyang kinabuhi, he is supposed to study Bible doctrine. Gikinahanglan niya nga magtuon siya sa pulong sa Dios agi kana og sunod sa mando sa Dios usab diha sa 2 Peter 3:18 nga klaro kaayong nagaingon, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinagi sa unsa? Pinagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw sama ning atong ibuhat. Now God's design
for a believer is for that believer to be always in fellowship with God. Mao ni kabubuton sa Dios nga unta ang magtotoo, magpapuno siya sa Espiritu Santo kanunay. Kaya kung kanunay ka napunan sa Espiritu Santo, then you are walking in the light, you are walking in faith, o ana ka nagapuyo diya sa imong tukmang puloy-anan, which is the operational divine dynasphere. So, God's perfect design sa matag magtotoo is for that believer to apply the key word. Ayaw na to kalimting keyword. SLBA. Study, learn, believe, apply. Ayaw na wada sa imong panunduman. Study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Mao ni atong keyword. Ingon nga mga magtotoo. Naarapon na nimo, musunod ka ba niya na o di? Basta kini mo ay mando, kabubuton sa Dios. Iyang tuyo, iyang plano. You see? Now, if a believer professes to love the Lord Jesus Christ, then he is supposed to study God's Word. Kaya nga naman, di lagi nimo na mabuwag ang living Word from the written Word. No way we can separate Christ, who is the living Word, from the written Word, the Bible, or vice versa. Kaya nga naman, it is because Christ and the Bible are one and the same. Di ginani mo sila mabuhag. Busa, ang Yahweh nga imong mailhan o mahigugma si Ginoong Kristo, with whom all believers are united at the moment of salvation, mao ang imong pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Una sa tanan, by the way, knowing God's Word in the Bible, kinahanglan nga kini imong pahimuslan gikan sa pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. Through a gifted pastor teacher, dili man ang tanan magatudlo. You see, kinahanglan ana siya gasa sa pagtudlo or gasa sa kanang sangyaw, the spiritual gift of evangelism. You see, ang Biblia, natong balik-balikon ang Biblia diha sa Juan 14:6 nagaingon, kinsay nagsulti nini? Si Ginoong Jesucristo. Ako mao ang dalan, ako mao ang kamaturan, ako mao ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Unsa man na nimo pagtuis? Di man na nimo sab. This statement gikan gayo direkta sa ba sa atong Ginoong Jesucristo. It comes directly from the lips of our Lord Jesus Christ. Busa, si Ginoong Jesucristo mao ray bugtong paagi o dalan nga atong sundon. Siya ra gyud ang bugtong kamatuoran nga atong pagatuuhan, ug siya lamang ang kinabuhi nga atong kinabuhion. Kay outside of Him, mahigawas kanini, there is no other way, no truth, no other life. Klaro hagin na. Now, kay mo lagi na ang matag tao, matag sakop sa kaliwatan sa tao, gihatagan og some kind of stimulus. Kini stimulus, mura ko pag-agda, pag-awhag, stimulus nga imong kanang tubagon. Apan ang Dios mo ay nagakontrol sa resulta niya na. Okay? So ang bot pasabot, ang stimulus kanang iyahan na sa Dios. Iyan ang pag-agda. Ang sunod, ang imong pagtubag. Di na siya makakontrol niya na. Di na siya hiccup niya na he cannot touch it because that is your prerogative, imo ng freedom to respond either kay duha man ka klaseng kanang response, duha ka klaseng tubag,
negatibo o positibo. Papilion ka niya na. Kung negatibo ka, that means imo isalikway kanang maong stimulus nga iha sa Dios. Stimulus, pag-agda, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mao na iyang stimulus. So gikinahanglan mga nagtubag either negative or positive. So kung moingon ka og mutuo ko, positive to imong gigamit to. So naay resulta. Ang resulta, ang Dios na pud mao'y magakontrol. So timanay na kung balikon aron maklaro nimo, God's stimulus siya ay nagakontrol kay iyaman ka na. Ang tubag nimo di na siya kakontrol. Ikaw ang magakontrol niya na. O niya ang resulta niya ng imong tubag, siya ang Diyos na pod ang magakontrol niya na. So I hope na sabtan mo na. So we need to receive our Lord Jesus Christ as Lord and Savior because He is the greatest, the most precious gift of all. Labing dakong gasa, the greatest gift of all. Sa tanang gasa siya ragyod ang dakong gasa that God offers to every human being. Iya kinigitan niyag sa matag sakop sa kaliwatan sa tao. You see? Now, si Ginoong Jesucristo ra, paminaw, siya ragyod ang bugtong tigpataliwala tali sa tao ug sa Dios. As what 1 Timothy 2:5 says. Kung sa gisulti diha. 1 Timothy 2:5, for there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Na, way lain. Dili si Maria, dili way lain ng tao, wa na lain. Ingon kang Ginoong Jesucristo nga siya gyud ang tigpataliwala tali sa Dios ug sa tao. Ang Biblia nagaingon usab diya sa Acts 4:12. Klaro kayo na nga salvation is found in no one else. Atong klaro na. Let us straighten that out. Salvation is found in no one else, for there is no other name given to men by which we must be saved. Klaro kayo, tinaw kayo. Kay si Ginoong Jesucristo mao kini siya ang ingnon ta expression of God's immeasurable and unfathomable love for man. Tiyan mo na, ang labihang dakong gugma sa Dios nganhi sa kanang sa tao, kita, ng mga sakop sa kaliwatan sa tao. Kung sa may hingon diya sa kanang John 3:16 nga popular nga bersikulo, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Na, so mo na ang Diyos nagaingon diya sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Diya usab sa John 3:36, he who believes in the Son has eternal life, but he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. Ang wrath of God mo nang linaw sa kalayo. Therefore, once we learn o nagagamit sa pulong sa Diyos sa nganhi sa atong kinabuhi, ang atong kinabuhi becomes fabulous, fantastic, hayag na, hayahay na, hanoy na, kanang ang giingon natog exciting, phenomenal, kanang unique, dinhin ining bahina with this time with a purpose na, with meaning and with definition na. Kung buot kang mahimong kanang malipayon, kanang malinawon,
haruhay, hayahay, hanoy nga matang sa pagkinabuhi mo na kana. We have to learn, we have to believe, we have to apply the Word of God in our life. Okay? So, the very key, ang Yahweh gyud to a successful, victorious, kanang winner Christian life is for a believer nga makaangkon siya na gitawag virtue love. Kini virtue love atong maangkon lamang sa diha nga kita nagatubo. Kabuta sa atong main objective, which is spiritual maturity. So, virtue love, the virtue which maingon ta nga resulta kani, byproduct sa atong kaalam, kahibalo, kaalam, pagkat-on sa Bible truths nga atong gigamit sa atong kinabuhi. So, God says to every believer, kanang himuang pasiuna nga akong pulong, akong balikon. God says to every believer to prioritize Him. Unahon na to siya og ang iyang pulong. Kaya besides, God and His Word, maura ni ang two immutables in the whole universe. Sibot pasabot nga di na mo usab. Hangtod na ka na sa hangtod. Why pagkausab? Two immutables, ang Diyos o ang iyang pulong. So muna, God says, sa matang magtotoo, unaha ko ang akong pulong ug siya magagarantiya. Iyang garantiya. Ang Diyos, kung musulti siya, musaad siya, kadang sa ara, garantisado. Why sipyat? Why pagkapakyas ka na? Because God keeps His Word. Kasabot ka? So, God guarantees to take care of the rest. Tungod kay siya, mutuman manggayod sa iyang mga saad. So, I hope, mutuhop na si imong kalag. Okay. Sa atong pagpadayon ining paghisgot sa mga sinugdan ng mga pagtulunan diya sa Biblia, kinahanglan may buwan na itong mga sumbanan o mga tulumanon sa Kristuhanong paagis pagkinabuhi. Kiniman ang magagiya o magaagak kanatong mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Ngadto sa atong tumong, ngadto sa atong objective. Our goal, main goal as believers is to reach spiritual maturity. This is the stage of capacity for life. Nangalang kanimo, fellow believer, angay nimong hinumduman nga niyadtong higayon nga imong dawat si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Ikaw gibalhin. You have been transferred diha gikan sa imong pagkapatay spiritual. Higitang tanan mga spiritually dead man before we got saved. Gibalhin ka na diha gikan sa imong pagkapatay spiritual ngadto sa pagkabuhi spiritual life. You see? Mo nang natao ka pag-usap. Kadto lihok sa Diyos Espiritu Santo. Sa laktod nga pagkasulti, natao ka pag-usap, you were born again. John 3:3 o John 3:7. Except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Now, dining atong pagtuon, dining mga sinugdanang mga pagtulunan sa basic doctrines sa Biblia, atong nakatunan ang timos ug lintunganay nga kahulugan sa Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life. Nga unsa katutoy ingnon ta definition. Ang Kristohanong paagis sa pagkinabuhi, usa ka di kasagarang paagi sa pagkinabuhi. It's a unique kanang talagsaon. Okay? Talagsaong paagis pagkinabuhi nga sa ingon niya na nanginahanglan ni di po usab
kasagarang pagsunod nga pagtuman niini. So much so that it also requires a supernatural way of execution. Sa English pang pagkasulti, the Christian way of life is a supernatural way of life, and as such it requires a supernatural way of execution. Busa aniya karon ang mga sumbanan o mga talamdan nga atong ato kining batbaton tukion og mao kini. Okay, are you ready? Unang talamdan nining pagis-Kristohan ang pagkinabuhi nga kini mando kabubuton ni sa Dios ha. Unas tanan, kinahanglan nga mapun-an ta sa Espiritu Santo. We must be filled by God the Holy Spirit aron kita makatuman sa pagbuhat sa mga mando sa Dios sa atong sa iyang plano sa atong kinabuhi. Okay? We must be filled by God the Holy Spirit. And you know the mechanics na niini. Review naman po ni. Kinahanglan na ito isugid ng atong mga sala. Ngadto diretso ngadto sa Dios nga mahan. Kay mo may atong gihimuag kasalanan siya raman. Dili man tao. Mo nang kanang mo sugid kita ngadto diretso sa Dios. Ginamit ang iyang grasya pod paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo, which is 1 John 1:9. Sa itong 1 John 1:9 na kayo, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na diha kanang punan dayon ta sa Espiritu Santo o kita makabalik ngadto sa atong pakigambitay sa Dios, fellowship with God. So, of course, ang unang bahin lagi niini nga wa kabiyae nga naginusaras imong pagatubang sa kalibutan. Ang Dios nagasangkap nimo sa iyang Dios nung gahom aron mo imutabang nimo sa imong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Kanang gahuma, that power, di nagagikan sa pagpuno nimo. Pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Okay, you're filled by God the Holy Spirit. So naa kay gahum. Iya na sa Dios. Tuohi si Ginoong Kristo mismo kinsa sultis pag-ingon og mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niya ug laing magtatabang aron makiguban kaninyo hangtod sa kangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran. Juan 14 sa 16 ug 17a. Now, ang imong magtatabang mao ang Dios Espiritu Santo. Ang espiritu sa kamatuoran, the Spirit of Truth. Ug siya ihatag lamang ngadto sa mga sakop sa panimalay sa Dios. Kita kay sakop naman ta sa kanang harianong panimalay sa Dios. We are already members of the royal family of God. So kita ra ang gihatagan og magtatabang nga Espiritu Santo. Why dili magtotoo ang makaangko nining gahuma sa Espiritu Santo? Wala. So, matod pa sa Juan 14:17, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nakaila kaniya kay nag-uban siya o nagpuyo diha kaninyo. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Ang Espiritu Santo nagapuyo ninhi sa atong lawas kung kita magtutuo. Huwag labot ang di magtutuo nini ha. Now tiyaw mo unsa kadako kanang saara gikan sa Dios. Kita mo? Una-una na. Anak kaniya ng Dios nung gahom. You have that
power from God, the Holy Spirit. Kinsa mo puyo lagi diha sa atong sulod sa higayon nga kita naluwas. Nana, hangtod na puyo ang Diyos Espiritu Santo diha sa atong lawas magpuyo. Ug siya magatabang kanato sa pagkinabuhi, sa Kristohanong pagkinabuhi. Now, diha sa mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8, nag-ingon usab kini. Apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom sa dihang kamo maluwas. Okay. Juan 15:26. Muanhi ang magtatabang nga mao ang Espiritu nga nagapadayag sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya excuse me, magsaksi siya may tungod kanako. Sige na, so Kristo may nagsulti niya. Now, God the Holy Spirit is the power nga nakapahimo nimo sa pagsabot sa una-una ni Kristo. You see? Siya ra ang nagapaklaro, nagapatinaw. Mo nang nagasabot ka sa una-una ni Kristo. Unsa isulti sa kanang 1 Corinthians 2:16. The Word of God is the mind of Christ. Nahuna ni Ginoong Kristo. Og diha sa Episo 1:13, si Pablo misulat bahin sa Espiritu Santo nga sa iyang pag-ingon og mauusab kini ang midangat kaninyo sa pagkadungog ninyo sa matuod nga mensahe sa mayong balita nga naghatag kaninyo kaluwasan. Mituo kamo kang Kristo. Busa gipatikan kamo, you have been sealed. Gipatikan kamo sa Dios pinagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iya na. You see? Sa diha nga gitimrihan ta sa Espiritu Santo, kana nagpaila nga iya na ta sa Dios. We are now a personal private property sa Dios. Kasabot ka? Now, niyan itong higayon na naluwas ka. Talking to you as a believer. Mipuyo ang Espiritu Santo diha nimo. Isip kaligunan nga ikaw gipanag-iya na niya. Okay? Gitimrihan ka. You have been sealed. Hangtod na kanas kang turan kanang iyo pagkas kanang silyo diha nimo. Pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kinsa nagapuyo na diha sa sulod nimo ug kinsa di nagyud mo biya kanimo hangtod. Kasabot ka? Sabtag yun na. God the Holy Spirit will never abandon and forsake you. Saad ka na sa Dios. Ang 1 Corinto 6:19 tinaw nga nagsulti sa pag-ingon wag ka mo masayod. Ang inyong lawas templo man sa Espiritu Santo. Kinsa anaa diha sa sulod o kinsa naangkon ninyo gikan sa Dios. Na. Tinood. Ang Dios nga Espiritu Santo anaa na nagapuyo diha sa sulod ninyo sa pagkaagi nga himuon niya kanang templo alang sa magapuyo nga Dios nga Amahan o Dios nga Anak. Kasabot ka? Ang Espiritu Santo mo ay nag-andam nga ang atong lawas mo ay puyanan sa Dios nga Amahan o sa Dios nga Anak. Okay? So mo na, kita gipuyan, in fact, gipuyan ta di lang kay sa Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, kundi silang tulo nga mga sakop sa balaang Trinidad. Okay? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, silang tulo anian na nagapuyo sa atong lawas. Yan yung higayon gidawat ng Diyos Ginoong Kristo. Ug karon rang panahon na, nining panahon sa simbahan,
nga kita mga sakop ni ining panahon sa simbahan gipuy-an sa tulo ka sakop sa Balang Trinidad. Wa ni may tabo sa ubang mga kapanahunan. Sabta gid. So, usana ka kanang timailhan nga unique talagsaon yun nga atong panahon sa simbahan. Mao bitong itawag ning mystery age, a church age, mystery age, kanang age of grace, age of equal privileges and equal opportunities. So, mao ni sa laing bahin, yan orang proseso o paagi sa pagkapuno sa Espiritu Santo kanato. Bisan tuod ang Espiritu Santo nagapuyo na siya diha nato diri sa atong lawas hangtod kang turan. Ang Espiritu Santo mupuno lamang siya kanato kung wa tay ikumbisal unconfessed nga mga sala, wa hinganlig sala diha sa imong kinabuhi. In other words, nga wa ka magtinir mga sala diha sa imong kalag. Imo ka nang gisugid ngadto tanan ngadto sa Dios. So imo maghinganlan, wa na may nabilin ng mga sala diha. Then diha mo puno ang Espiritu Santo kanimo. Kasabot ka? Now, okay. Apan sa dihang mubuhat na taog sala, mubuhat na gani taog sala, kinaiyang makasasala na, inay ang Espiritu Santo mo ay mudumala, mo kontrol sa atong kalag. Sabta gina. Ug wa na tayo mahimo nga pagkigambit tayo o fellowship sa Dios o sa pagkat-on og doktrina sa Biblia, wala. Bisag unsaon pa natong paningkamot, hindi na gyud. Kinanay nagaluop o inunta nagababag. Mao lagi na kinahanglan sa di pa ta magtuon sa pulos sa Dios, gikinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa paghingalan, pag-angkon, admitir, acknowledge, admit, enumerate, cite sa atong mga sala ngadto sa Dios. Aron ang Espiritu Santo mupuno kanato sa atong kalag. Ang Dios Espiritu Santo kinahanglang siya ang mudumala, ang mupuno sa atong kalag kung buot natong mualagad sa Dios. We cannot serve God unless we are filled by God the Holy Spirit. Sabta gina. Ako ni ginihinay gyud kanang patinaw nimo aron mo suod yun na si imong alipatakan, imong kalag. Now, mabuhat lang ka na niya kung imo hinganlan. Excuse me. Mabuhat lang ka na niya kung imo hinganlan ang imong mga sala ngadto sa Dios nga mahan. Sa gitawag taog rebound. Ug dili mo tagu-taguan ang bisag unsang sala. So may gisulti sa 1 Juan 1:9, kung isugid o hinganlan ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga mopasaylo sa atong mga sala ug magahinlo sa tanan tang mga kasalanan. Klaro kayo. Ikulit kining mong bersikulo diha sa imong kasing-kasing tungod kay kung wa ka nilang buhat sa kapasayloan, sigurado yung kang pilde. Usag yung kakapakyas sa mata sa Diyos. You will be a sure failure in God's eyes. Now, can you afford na mahimo kang pildiro? Nungka. O nanig ang atong baruganan nga di nagyod mahimo kana. Na mahimong pildiro ta. Sa dihang makaamgo ka nga nakasala di ay ka, hinganli dayon diha kanang salaa ngadto sa Dios, rebound dayon uban sa imong pag-angkon nga naibaw ka nakasala ka.
Isugid dayon kanang sala sa hilom, of course, in the privacy of your royal priesthood. Sa hilom, diha si imong pagkapari nga harianon. Saserdote ra ba ka nga harianon, kanang royal priest. Musa isugid sa hilom. Anong sa hilom man, of course, niya manggod sa atong una-una kay ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, sistema ni sa panguna-una. It is a system of thought. Panguna-una. Mental attitude, life, kining Kristohanong pagkinabuhi. Kasabot ka? Kaya bigod nimo, bisag nakalimot ka niini sa higayon sa imong pagkaluwas. Nahimo kang imong kaugalingong pagkapari. You became your own priest. Ug mo'y hinungdan nga mahimo na nimo sa pagduol sa trono sa grasya sa Dios pinagi sa pagampo. You maka diretso ka na. Wa ka na magkinahanglan usa ka pari nga mangaliya, intercede ngadto sa Dios alang kanimo. Wala. Ikaw na ang imong kaugalingong pari. Uban sa imong kaugalingong harianong pagkasaserdoti o pagkapari. Sabtag yun na. Kung sa ito'y tawag nato sa atong paghingalan sa atong mga sala nga to sa Diyos, rebound. Rebound. Si David, balik ta ni David, sa iyang pagbuhat ni ini, unsa may iyang isulti, unya gisugid ko kanimo o Ginoo ang akong mga sala, wala ko ililong ang mga buhat kong dautan. Gisugid ko kini kanimo o gipasaylo nimo ang tanan kong kalapasan. Na Salmo 32:5. Now, human gyud si mo pag-rebound na balik ka dayon. You immediately go back unto sa imong pakigambitay sa Dios. Diha gyud in that very moment. Di ba nina? So, sa makausap pa, ang Espiritu Santo mo puno gilayon sa imong kalag. He will fill your soul immediately. Diha, punan ang imong kalag sa Espiritu Santo. Musa makahimo na pugas pag ang kuno pakingambitay sa Dios. You recover your fellowship with God sa pagpadayon niyo sa pagtuon sa o sa pagsabot, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Now, paminaw, igsuon kong magtotoo. I'm addressing this to you, fellow believer. Ang rebound tuod mo imong labing manungdanong tulumanon ingon nga Kristohanon. The most important function. Ayaw o ayaw gyud ibaliwa ang pagbuhat sa pagsugid sa imong mga sala. Ayaw tuguti nga magpabilin diha kanimo kanang maong mga sala diha sa imong kinabuhi. Ayaw. Iwakli na dayon, kanang ilabay na dayon, i-isolate na dayon, ikumpisal gyud dayon ang matag sala nimo ngadto sa Dios. Sa dihang makamatikod ka kadtong imong nabuhat o ginahuna o nabungat sa imong baba sala. Kinganli gyud dayon. Name them immediately. Ato ni padayon ugma kining bahin sa mga punto nini. Okay? So, inaot nga ikaw magasubay, magasunod nini. Ayaw sipyat sa sumpay nini. Magampot ha. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamaturan. Bisan kini mga sinugdanan nga mga pagtulunan kini manungdanon kayo sa among panginabuhing Kristohanon aron kami magmadinaugon diha sa imong atubangan
Salamat o Dios sa imong grasya. Dili kami takos dinhi. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube. Ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalang ngini kini o Dios o gamita kini in a mighty way sumala sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik din ni ugma aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod makabot namo kanang among main objective, among common goal ingon nga imong mga anak, which is spiritual maturity, the stage of capacity for life aron sa paghimaya kanimo Dios kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.